Mayong buntag sa tanan project sa barangay nga miagi sa mga atubangan wala gihuman, so dili na ta maglangan kitay mohuman ug pakit-on ta mo sa pamaagi sa pagbutang sa culvert nga walay kauban. Kay kun ato ra na siyang ipinakalit og butang basin magadugmok ra na ang tanan. So diskarte ang gikinahanglan aron mahuman ang tanan nga walay buak nga makit-an. So dili na ta maglangan, ato nang ibutang ang tubig nga atong gikinahanglan aron hapsay inigbutang sa culvert nga grabe kahuyang. Tubig sa silupin ibutang aron atong mapuslan. Aron dili makuratan ang culvert nga atong ibutang. Unsa pay atong langanan ato na itagak ang tanan aron mahuman na dayon ang tanan. Og palihog share ning video ngadto sa uban aron usab ila kini nga makaplagan. Og daghang salamat sa inyong tanan.